Labing unang Kalawisan Festival sa Barangay Kalawisan, Lapu-Lapu City, nagmalampuson. Matod ni Konsehal Kian Amoin, ang chair sa Committee on Tourism sa Barangay Kalawisan, nga naaghat sila pagmugna sa kaugalingon nilang festival, human sila dasiga sa Tourism Office sa dakbayan, Garry Lao. Aron mas mapalambo pa ang produkto sa matag barangay. Ug kay abunda sa mga seafood ang Barangay Kalawisan tungod sa presensya sa daghang mga pond sa dapit, nahukman nilang ipangan mismo sa ilang barangay ang gimugna nila nga festival. Gideklarar nga kampiyon sa street dancing ang Zone Imbaw nga maoy second placer ug best in audio van. Ang Zone Kasag nga first placer sa street dancing. Nakakuha usab og uban pang mga pasidungog sama sa best in costume ug best in choreography. Samtang ang Zone Lato ang second placer sa street dancing. Ang grand champion sa best in audio van nakuha usab nila ang uban pang mga minor awards sama sa best in intro video ug best in video graphics. Samtang ang representante usab ang gideklarar nga mananaog. It's the barangay name itself. The Kalawisan, the word Kalawisan is composed of the different names of the zones itself. So, Kasag, Lambay, Lato, Imbaw. So, kana sila tanan.